Okay guys. Adi gin kakargada nak mga dardara. Ito na sa pantalan na. Adi ba bisikleta ko? Oh. Jadi ka black ay basi. Mau pa yan kuan. Pagsakay-sakay ko ay. Ila sightseeing san Barangay Rabis. Jadi. Yan, Rabis Terminal. Oh guys ya. Kayak tadi. Oke, ayo provinsi na kita. That's right. And next move. Thank you. Okay mga buddy, mau pahinga kulop sa iyong tanan. Adi kita sa Rawis. Pag-unagan ra kuan diyan ho, magintampo ka na. San paglarga ko tipagadto sa Manila, wara pa ini nga tampok. Oh. Baras. Kaya man ang pantalan dun ho. Nainom pa kudak sa to sini sa tong pag inuli-uli ko ha. Madarunot naipalindas aksit doon. Pala wala pagkatatawan mga tao sa motor. Naipalindasak lumuto na nakbubot. Ayan. Tapo ka na sa baras. No? So may tunan kamutangan sa Rawis siya na mga kaprobinsya nga aton sa langyaw nga diri pa nagpakauli. Bay kam hitaknal may nabaras. Ang pantalan dati yan o. So ayan gitampukan may nabaras. Oh, ayan ha. Ano yan, Rawis. Doongan sa mga taga Pacific towns, motorboat. Oh, ayan. Sightseeing muna. Eh di ba nagpakaparadaan mga motor nga tipat sa ato, ano, sa palapag. Okay guys, keep it up ha. May tunan short video sa naton nila episode pakulo sa iyo nga sitwasyon Rawis. So guys, keep it up, subscribe and like and hit the bell button for more video updates. Okay.